Kung buhi kita, iya kita ni Kristo. Kung mamatay kita, iya kita ni Kristo. Mabuhi man o mamatay, iya kita ni Kristo. Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw at ako, iyan kuhaon, sugatong na siya. Ikaw at ako, iyan kuhaon, lalino aning lutong kataho, ang langit tulubulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang kadan ang siyang kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakirang, wala na'y kamatayon, Jesus. Tundon tanan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatayon. Siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbang, dayanan sa mga gila na bato. Subak sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, inas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, iksun nga ang Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan kuhaon, sugaton na siya. Ikaw o ako, iyan kuhaon, lalinong nagdusa, panganod, lulog kalipay ang atong matagamtaman, kauban pa siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pangilan, wala na'y kamatayon, lulong tanan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatayon. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakiran, wala na'y kamatayon, Jesus. That I was not talking to you about bread. Wa ba day gyud gihapon kamo makasabot nga ako wala man maghisgot mahitungod sa tinapay. But be on your guard against the yeast of the Pharisees. Apan ang buot na ko ipasabot, pagbantay kamo ni ining igpapatubo nga iya sa mga Parisyo ug mga Sadusyo. Verse 12, ug diha then they understood that he was not telling them to guard against the youth and bread. Nakasabot sila nga ang Ginoo wala di ay maghisgot mahitungod ni ining igpapatubo, kundili batok di ay sa doktrina or teaching of the Pharisees and Sadducees. Ang Diyos magapanalangin sa iyang pulong karong buntaga.
Dili gusto ang Ginoo na mawala ka. Dili gusto ang Ginoo na malimbungan ka. Dili gusto ang Ginoo niana. Apan gusto sa Ginoo na mulig-on ang imong pagtuo diha kaniya. Amen? Gusto sa Ginoo na mahimo kang strong foundation. Gusto sa Ginoo na sa imong pagkaikaw mapundar ka gyud sa tinuod nga pamaagi og pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga gihisgutan niya ang igpapatubo sa mga parisyo. Tungod kay sa unang panahon, naguna na ang nagkadaiyang paagi sa pagtulunan nga kuno matarong. Apan dili di ay matarong atubangan sa Ginoo. Mao'y hinungdan na hian-ni si Jesus aron sa pagtudlo sa tinuod nga pagkamatarong, tinuod nga pagkinabuhi. Okay. So isgutan nato kining giingon igpapatubo. Kining gisgutan na igpapatubo, makita naman nato kini sa Matthew chapter 13. Ato tan-awon ang Matthew chapter 13, verse 10. Ang iyang mga tinunan miduol kaniya og nangutana, why do you speak to the people in parable? Nganong nagasulti ka man sa mga tao og sambingay? Kay kadtong pag-ingon niya igpapatubo sambingay. Mismo sila, gitudluan niya sila og sambingay. Mitubag siya ang kahibalo, the knowledge of the secret of the kingdom, ang kahibalo ug ang tinago mahitungod sa gingharian sa langit has been given to you. Ingon si Jesus sa tinuod lang, kamo nga akong mga followers, walay tinago diha kaninyo mahitungod ni ining mga butanga, ilabi na kung hisgutan na nato ang gingharian sa Dios. Okay. Apan ingon siya kanila nga dili tinuod, kanila nga wala magtuman, kanila nga kuno moarag tinuod pero dili mao, counterfeit. Bisan magambuka ang ilang mga mata, bisan maminaw sila, wala gayud kini, dili gayud sila makasabot niini. Verse 12, whoever has will be given more, and he will have an abundance. Siya nga naay iya, pagadugangan pa ug mas labaw pa. Ug miingon siya, whoever does not have, siya nga walay iya. Even what he has, bisan ang anaa kaniya, will be taken from him. Bisan kinsa nga wala niini, ingon siya, bisan ang anak kaniya pagakuhaon pa, gikan kaniya. Maunay hinungdan, ingon siya, this is why I speak to them in parable. Mga igsuon, kudiha kang Kristo. Kusog ang Espiritu sa Dios nga nagalihok sa atong taliwala karon. Naggusto sa Ginoo nga walay usa nga mga wala. Kay ngano, ang deception, praise the Lord, limbong, tikas, niya kita ni ining kalibutana. Walay lain gikadulot, kalisdanan. Kining kalibutana, walay lain gikadulot, kalisod, kawadon, problema,
suliran, makapakapoy sa hunahuna sa tao. Mga niingon ang Ginoo, kinsa kadtong gikapuyan, kinsa kadtong gibugatan. Ingon siya, dali kamo, duol kamo, kay papahulayon ko kamo, ug sayon ang yugo. Amen. Wala mo anhe ang Ginoo aron lisod-lisuron ka. Nag-ingon siya, sayon. Walay laing gidalit ang kalibutan. Okay. Tungod kay walay laing gidalit ang kalibutan, ang iyang gidalit lunlon suliran. Ngano man, tungod kay ang tao, gikan pa sa sinugdanan, gikan pa kang Adan o kang Eva, na panunod na nato ang dili mao. Mao, nga ako, ikaw, kita, kaniadto, nagkinabuhi o nagpuyo nining kalibutana, puno sa kalisod. Ngano? Tungod kay wa kitay relasyon nga maayos sa Ginoo. Unta, nakakaplag naman unta kita kay dinhi sa New Testament, ni anaman ang insaktong paagi sa pagkinabuhi, apan sad to say, subo pamalandungon nga muingon, dili tanan nakakaplag sa insaktong paagi sa Ginoo. Kay ngano? Na-deceive. Mao nga wa gyud niya bulagi ang 12. Og karon isgutan nato kining giingon igpapatubo. Praise God. Adunay duha ka mahinungdanon nga angayan natong sabton mahitungod ni ining giingon igpapatubo. The two significance of leaven. Okay. Kining giingon gingharian, dunay duha ka gingharian nga angay natong sabton. Number 1, ang gingharian sa Dios diin kini gidumalahan sa Dios. Ang ikaduha, gingharian ni ining kalibutana. Unta, Dios man ang naghimo ni ini, apan, giharian sa yawa. Ruled by the evil one or Satan. Sa 1 John chapter 5, verse 19. Kung sa giingon ni ini sa 1 John chapter 5 verse 19. Okay. Nagaingon siya din sa 5 verse 19. We know that we are children of God. Ang mga anak sa Dios mingon amen. And that the whole world, kining kalibutana, is under the control of the evil one. Kining kalibutana, kontrolado sa evil. Mao, na ang Ginoo nag-ingon kanato, ayaw kamo palimbong sa James unya sa Matthew chapter 10 verse 16. Nagaingon siya, ayaw kamo, ingon siya, pagmaalamon kamo. Matthew chapter 10. Okay. Verse 16. Ako nagapadala kaninyo sa mga karnero, taliwala sa mga dautan, lubo, busa, pagmaalamon kamo. Be wise. Be wise as snakes and as innocent as dove. Pagmaalamon kamo, ingon sa serpente. Okay, ingon siya be wise. Dinhi sa iyang pulong,
ang tao makakaplag gayud siyag kaalam or wise, wisdom. Okay, nahibalo na mataga ng word wise from the word wisdom. Unsa kuno tong wisdom? Recognize right from wrong. Kining panahona, kining kalibutana, nganong mibiya ka man sa imong mga karaang barkada, kay ang kaalam maoy nagtudlo kanimo, biya diha. Pero sa wala pa kita sa Ginoo, wala tay kaalam nga gikan sa Ginoo, divine wisdom, wala. Mao nga bisan kinsa ang himuon natong higala. Wala magpasabot nga kung kita Kristohanon likayan na nato sila dili. Duulon sultihan. Og dili mo dawat biyae. Maura. Kaysa naapag kita'y mga barkada sa una, mayra na silag naa kay kwarta. Pero masakit na gani ka, way laing muunong ang imurag yung pamilya, imong asawa, pamilya. Tungod kay ang kaalam, ang divine wisdom, maumay nagsulti o nagtudlo kanimo, mao nga, mingtalikod ikaw gikan kanila. O unsay nahitabo, nakakaplag ka og daghang buutan nga mga higala. Nakakaplag ka og mga masinugtanon, mga tao nga masinabtanon nga higala. Og kana sila maoy nahimong tinuod nimong igsuon. Nag-ingon ang Ginoo, ang tanan nga nakadungog og nagatuman, kini sila maong akong mga igsuon. Okay, so balik ta. Kining harian sa Dios, the kingdom of God ruled by God, kini nga mga paagi gusto sa Ginoo nga ako ikaw dili mawala kaniya. Mao nga gihimo niyang mga sambingay kay ngano kadturang mga iya mauray makasabot ni ini. Sama pananglitan atong gihisgutan nako na mustard plants, mustard seed, mustard plants. Nahimo siyang great plant, the smallest seed among of all plants. Apan usa na hitabo nahimong the great plant. Hallelujah. Okay, dito na po sa laing bahin. Mga sagbot, nagpugas sila og insakto og maayo na binhi. Human sa ilang pagtrabaho na mahulay. Minggawas ang yawa, nagpugas pod siya og iyang binhi. Apan lahi ang iyang binhi, kay ngano, sagbot. Sa Matthew chapter 13, ang upat ka klase nga yuta nagakahulugan sa upat ka klase sa mga kasing-kasing sa tao. Og ang binhi nga gipugas sa Matthew chapter 13 mao ang pulong. Apan didto na sa mga sagbot dinhi na sa giingon the parable of the weeds, chapter 13:24, ang mga sagbot, dili na ni siya ingnunta mga binhi sama sa pulong nga giingon sa Ginoo nga gipugas ang binhi mawang pulong. Apan ang giingon dinhi nga ang gipugas nga binhi dili na word kundili mga tinuod og genuine nga Kristohanon. Og ang sagbot mga piki sa ako nang giingon niya itong miaging Domingo. Mga counterfeit Christians. So niingon si Jesus, pagbantay kamo sa ilang igpapatubo. Ang yawa naning kamot gayud siya. Nga iyang ma-spread out ang dili mao nga paagi sa pagtudlo sa Christianity.
Nahinomdom mo ni adtong mustasa nga ang mustasa di ay ang tinuod nga mustasa gamay maorag pitsay. Pero sa Biblia ang mustasa ning kahoy ning abot sa langit og nananga og gibatugan sa nagkadaiyang mga langgam. So daghan karong langgam kasabot na mong unsay langgam. Amen? Okay, ang langgam, unsa man na siya? The evil one or si Satanas. Hallelujah. Ang ilang mga kasing-kasing matod pa, nagapangalagad sila sa Ginoo apan lahi ang ilang motibo. Lahi. Walay laing insaktong magbalantay si Jesus Christ. Siya ang atong magbalantay. Pero dinhi sa kalibutan, aware, ingon si Jesus, beware of those people because their motive is not right, but it is wrong. Dili mao. Hallelujah. Okay. So dinhi, nganong naingon man niana ang tao, gikinahanglan gyud unta ang tao maupay naglisod ning atong hunahuna, daghan pagsuliran o daghan pagproblema. Sayupon pagyud ang pagtulunan hingsamot na mulayo kita sa Ginoo. Mao man gikinahanglan gyud unta nga usabon, i-transform. Hallelujah. Dugay ng winalihay sa una pa. I-renew. Kay nga naman, ang hunahuna sa tao, daan pa kaniadto na dili na mao. So, kining mga magtutuo, kinahanglan i-renew gayud kini kanunay. Means, to be made new, readjust, change, turn around, or regenerate. Pagpabago. Kay ang hunahuna sa tao, okay, naepektuhan man ang hunahuna sa tao, naepektuhan man sa sala. Mao nga gikinahanglan gyud ni. Mao pay dili pa mao ang atong hunahuna, musulod na punta sa dili maong paagi sa pagtulunan ning samot. Kani mao gyud ni ang tama. Pero di gamit pod ag uban og giingon ni ani pero dili di ay mao. Mao nga bantay kita sa panahon karon. Iya tagtukod sa atong kaugalingon as a Christian believer. Tukura ang imong kaugalingon sa insaktong pagtukod nga inigabot sa ulan, inigabot sa baha, inigabot sa hangin nga dili gyud ka matumpag. Kay kining panahona moarag binirahay na gyud ni. Ikaw ang mo desisyon sa imong kaugalingon. Pilion ba nimo ang kalipay sa kalibutan o pilion ba nimo ang kinabuhing walay katapusan? Okay. Ang panghuna-huna gyud mo'y unahon kay ngano naglisod kini. Ang panghuna-huna sa tao layo sa tinuod, layo gyud sa tinuod. Busa gikinahanglan makabalog gyud ang tao unta ni ani kay ngano man kay ang panghuna-huna sa tao kalibutanon ra kaayo. Mao ni, the mind is far from perfect. It is basically worldly. Kalibutanon kanunay kay kung walay pulong dili yod malangkat ang imong hunahuna ug kasing-kasing. Ang pulong sa Ginoo mao ni ang mo-uproot sa imong gugma niining kinabuhia. Tungod kay naglisod man ang pangunahuna sa tao, kalibutanon man kanunay mao na selfish, self-centered,
hakog, makisarili. Unya gawas pa, kalibutanon ang iyang pangunahuna. Gawas nga kalibutanon, mas priority ang flesh sa tao. Og subo palandungon kay ngano nakaepekto paghihapon kini sa mga kasimbahanan. Pipila lang. Hallelujah. Naepektuhan ang kadaghanan. Pipila lang. Okay. Gawas nga centered on the flesh, centered on this life. Kawili. Klaro ba, konsulti? Kawili. Okay. Kawili. Nawili. Unya, nahibalura ba kita sa pulong na kining pulong sa Ginoo? Walay gisulat nga dili matuman. Ang tanan mahitabo gayod. Ang dautan, dautan. Ang matarong, isipong matarong. Nia kita sa pagpili. Ingon ang Biblia, choose life. Siya pagyud ang nag-answer, choose life. Hallelujah. Okay. Tungod kay ni aman ang pagpili, pilion gayud nato ang kinabuhi. Tungod kay kining kasulatan is clearly say about the corruption of man's mind. Kay ang panghuna-huna sa tao has been tragically corrupted. Kanang word tragically diha, makalingla sa makalilisang nga mga butang kining atong huna-huna. Makapalingla, makdalirang ma-attract. Mga young people, ayaw lang tanawa ang gwapo. Kamong mga young people, mga lalaki, ayaw lang po tanawa ang mga gwapa. Kanaag yung gwapa o kasing-kasing o gwapo o kasing-kasing. Kay kanang kagwapo o kagwapa, mulabay ra na. Tanawa ko ninyo, gwapo ko sa una. Oh. Ayaw mo amin diha, kaya ebidensya nakita na. Dako kausaban. Kanang mutan ako sa amin mahikor gahe. Ako man di ini. Maghinay-hinay, deteriorate, magka-deteriorate ang tao. Mayo pagbatanon kay hugot pagpanit. Gawas nga mausab, mag-anam ang imong rosit check. Oy, mangluspad na kadugayan. Labi nagdili ka hinginom og tubig na. Mangluspad ka. Sa dihang mangluspad ka, morag di kang ganahan mo tanaw sa imong figure, mangita kag paagig unsay ipangnusnos ng imong naong. Unya mo ingon, Mari, pula-pula lagi ng imong naong sa may imong sikreto. Siya ay Mari mo uni, ihaplas na diri. Unya, butag pila ka adlaw, Mari, mga ak-ak man ang mga panit, hinahinayarag ak-ak. Kag maak-ak na, hurositsik na. Pero Mari, ayaw lang yung bulad sa init. Palandong lang pirmi. Unya kay si Mari, nakalimot man. Kugihan man, lagi mo garden. Kung sa resulta, mo arag isugbang kamuti. Ana ang tao. Oh. Kaming mga lalaki, sa batanon pa, oy, baga labong ning among buhok, oy. Pero ngano ning mga lalaki, nga dali ra mga larot. Hallelujah. Ni aman tayo mga kauban din hiwa ni mga buhok, pero mga buutan bayan na nga mga lalaki. Ako linya na ko diha sa walay buhok. Linya na. Kanang ulingi gani ko, oh. Oh, na. Oh.
Pero sa huna-huna, muorag batanon ra gihapon kining mga idarana, mga senior ni gyud kaayo. Pangutana ng hunahunag na usab ba? Wala. Lawas ra ay mausab. Oh. Okay. So magpadayon ta. Tungod kay ang hunahuna sa tao, ug dili gyud ni siya mausab, makalilisang ang mga pangunahuna, manglingla sa nagkadaiyang paagi, tikasan ang hunahuna sa tao. Tungod niini, kay ingon man di ay niini ang hunahuna, nahimo nga dili siya espirituhanon. Man's mind has become unspiritual. Dili na siya espirituhanon nga tao, kundi carnal. Okay. Carnal. Ikaduha, dili lang karnal, kundi ang hunahuna sa tao, walay pulos. Bisan ng iyang mga pangunahuna, walay pulos. Gawas pa, nga walay pulos, nahimong ngilad ang hunahuna sa tao. Mao nga gikinahanglan i-renew, gyud ni siya. Na walay laing makapausab, kining pulong sa Ginoo. Unya, adto na pud ka maminaw sa giingon ni Jesus na beware, be on your guard against the yes. Kung naa ka diha mabilong, mausab kahang imong una-una, karong panahon na anay nagtudlo na pwede na magpakasala. Okay, katong gibasa na ko din itong 1 Corinthians chapter 10. Unsay imong kaunon ug unsa may imong imnon, pasalamati ang Ginoo. Na ila manang morag editor ba ituyok, ito es, pwede Brad, pwede ra. Okay, so karong panahon na, mauna ni panahon na ato nagyong desisyonan ang atong kaugalingon sa pag-focus ug pagkinabuhi sa tinuod nga paagi diha sa Ginoo. Mao ni nga selfish, ang una-una sa tao, self-centered, self-seeking. Okay, centered on this world, centered on the flesh, centered on this life. Life. Matthew chapter 10. Okay, ang Matthew chapter 10, unsay giingon dinhi sa Matthew chapter 10, verse 37. Matthew chapter 10, verse 37. Anyone who loves his father or mother more than me, bisan kinsa ang nahigugma sa amahan ug sa inahan, labaw pa kay kanako, dili kana siya takos kanako. Anyone who loves his son or daughter more than me, bisan kinsa ang nahigugma sa iyang anak nga lalaki o babae, labaw pa kay kanako, ingon siya, is not worthy of me, dili siya takos kanako. And anyone who does not take his cross, kinsa katong wala mo pasaan sa iyang kaugalingong cross, and follow me, ug musunod siya unta kanako, is not worthy of me. Dili na literal nga cross. Kaya ang Biblia, dunay upat kapag sabot. Number 1, literal. Number 2, parables. Number 3, symbolical. Number 4, figurative. Okay. Kining atong kinabuhi sa diha nga ni desisyon ka na magkristohanon, maunang cross. Ingon siya, og musunod kanako, kinsa kadtong dili mo pasan sa iyang cross. Cross sa gugma. Higugma ang imong kaaway. Tama ba? Cross sa pagtuo. Ang akong mga matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo.
Kay ang Ginoo dili malipay sa mga Kristohanong walay pagtuo. Dili ba sa Hebrews 11 verse 6, kung ikaw walay pagtuo, dili siya mahimuot? Kay dili man mahimuot, unsa may opposite ni ana? Hallelujah. Without faith, you cannot please God. Ingon siya, kung wala kay pagtuo, dili ka makapahimuot. Cross sa gugma, cross sa pagtuo, cross sa pag-ampo. Wow. Cross sa pagpangalagad. Mao na naguna-huna ko gabi na ingon ko, mga sister, maghimo na puta dili kay sa una naghimo magumig disciple. Ingon sige maghimo ta unsay mga bakante ninyo dinita. Himo ta. Unya ilakaw mo ako mahulat diri, report mo unsay inyong mga agi. Naay mga milagro buhaton na Ginoo. Cross, kinsa gatong dili mo pasaan sa iyang cross. Buot pasabot cross, iya ta. Iya tag trabaho sa gingharian. That is your cross. Nais kugihan manghinlo dinhi. Okay, si Brother Alan. Unsay akong gihimo? Gibili nako ang gamahanang silhig. Pwede na, Brother Alan, imong haplas sa glana. Kusog ay ng gamahanang silhig. Dali ra. Kung silhig ra, asa kakahuman og dali. Pero gatong gamahanang silhig, pero mao lagi ang pingi po na kay nakakita ko na wala matagui, gidala na ko sa balay. Oy, mao na giingon na kung kasaligan ka sa gagmayng mga butang, kana bitong ispat bitaw plus light, daladalahon mga bata, magtanaw baya ko, giampingan sa akong balay baya mga butang giampingan ako na. Di panahon na wala. Nangita ko giispat nga ingon ni ana, nawala, wala na pud sila istak. Gamayng mga butang ampingan nato kini. Kamong mga musician, kanang mga wire diha, panghinluan gina siya. Ang na-assign diha sa mixer, hinluan, kanang naa sa gawas, ampingan gina siya. Kay dili, butang na sa Ginoo. Mo nagiingon, siya nga kasaligan sa gagmayng mga butang, kasaligan sa dagko. Apan kung dili ka kasaligan sa gagmay, kinsa may musalig sa dagko. Buhi ba tong Diyos? Luyo sa pandemic, luyo sa kalisod, walay lisod sa Kristohanon. Tanawa ang atong lead. Ako pa ni silang ikuan kining atong mga operator diha kanang mga ITs nato diha na ikuan nako akong wali na moingon gani ko na mao ni ang dagang sa panahon i-flash aron makita dayon dinhi gubat sa laing nasod, lisod sa laing nasod unsay makita diha mga chip unsa pa diha. Abtik mo diha. Sige lang kay ako ni silang mitingon ni ana. Nindot man tong magwalit nga makita ninyo dire. Ang inyong makita dinhi ako mangpahak. Okay, praise God. Matthew chapter 10 verse 37, wala pa nako nahurat ug basa no? Okay. Asa na ko dapit? Verse 13 na at 38, and whoever who does not take his cross and follow me is not worthy of me. Verse 39, whoever find his life, siya nga dili makabiya, kay nangita siyag alang sa kaayuhan sa iyang panimalay. Life, kawili, life. Ingon siya dinhi, whoever find his life will lose it. Mawad-an hinuon siya niini. Will lose it. And whoever loses his life, kinsa kadtong wala na magunahuna og kauswagan sa kinabuhi, tungod kanako, for my sake, makakaplag hinuon siya niini. Okay. Amen? Amen. Mao ni.
Niingon kadtong usa ka lalaki, Ginoo, muuban ko nimo. Luke chapter 9. Ya, Ginoo, musunod ko nimo, mangalagad ko nimo. Luke chapter 9, nag-ingon ang Ginoo dinhi. Praise God. Dara. 9 verse 57. As they were walking along the road, samtang nanglakaw sila, man said to him, I will follow you wherever you go. Uban ko nimo Ginoo, mualagad pud ko sama nimo. Mitubag si Jesus, ang mga milo dunay mga bangag ug ang mga langgam sa kahanginan adunay mga salag, apan ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan sa iyang ulo, has no place to lay his head. Unsay pasabot ni ini? Kining mga lagad ta sa Ginoo, dili na ta magpili kung unsa pay atong buhaton. Dili ta mosundog niya anang mga langgam nga mangita og hayahay. Dili muwali og mga pobre. Mga langgam na. Kasabot mog langgam? Okay. Okay. Mingon si Jesus, verse 59. He said to another man, follow me, sunod ta brad. The man replied, Lord, first, let me go and bury my father. Maglubong sa ako sa kong amahan, kay lubong man, ingon siya. Mitubag si Jesus kaniya. Let the dead bury their own dead. Pasagdahi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay, ilang kaugalingong patay. Apan kanimo, go, proclaim the kingdom of God. Dihay usa na usab miingon, still another said, I will follow you, Lord. But first, let me go back and say goodbye to my family. Ingon si Jesus, no one who puts his hand, walay tao nga nagagunit og kanang unsana kanang daruhan, daro, liboy, sa amo na liboy, kanang daro nga guyuron og kabaw, baka. Magdaro ka, maguna ang baka, nagagunit kag liboy sa daruhan. Ingon si Jesus, walay tao nga nagagunit og liboy sa daruhan nga maglingi-lingi alang sa iyang trabaho diha sa gingharian sa Dios. Maayo bang pulong sa Ginoo? Akong isira. Bantay ta, kinahanglan maglig-on gyud ta karon. Lig-on ta. Kay kung dili gani ka mupasan sa cross sa gugma, dili gani ka mupasan sa cross sa pagtuo, muhilak biyang Ginoo nimo. Muhilak. Muhilak. Asa ko nagkuha og bersikulo nga muhilak? John chapter 11, isulti na lang nako ni kay muundang ko. Wala pa ko mahuman. John chapter 11. Sa dihang mibalik sila si Jesus ngadto kang Lazaro, kay namatay man si Lazaro, dili ba? Namatay man siya. Niingon ang Ginoo, baliko na to si Lazaro kay natulog siya. Niingon ang mga tinunan, ug natulog dili siya mamatay. Kaysa John chapter 11 verse 1, nagsakit mandaan si Lazaro niadto, nagsakit. Ingon dayon na Ginoo, wala. Paula, wala gyud mo makasabot. Wala matulog, patay sa lawas. Adto unta kay buhi unta siya. Aw di ay nangadto sila pagkakita ni Marta. Ning dagan si Marta, mitagbo kang Hesus ug migakos, Ginoo, kung dinhi ka palang unta, dili unta mamatay ang akong igsuon nga si Lazaro. Niingon si Jesus, mabanhaw siya Marta. Miingon si Marta, oo Ginoo, mabanhaw siya. Apan sa katapusang panahon, niingon si Jesus, Marta, hangtod ba gihapon karon wala ka kasabot, wa ka kailan ako. Ako ang kinabuhi, ako ang pagabanhaw. Ang tanang nangamatay nga nagatuo kanako, mabuhi siya. Ug ang tanang mga buhi nga nagatuo kanako, dili na mamatay. Palakpakan ang pulong sa Ginoo. Dili ba kung imong basahon, niluom siya, nihilak siya.
Ako sang ablihan kadali kay pangitawan ko itong nihilag siya be. John 11. Okay. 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 Dara. When the Jew who had been with Mary in the house comforting her, notice how quickly she got up. Mourn, going to the tomb to mourn there. When Mary reached the place where Jesus was and saw him, she fell at his feet. John 11. Okay. Mao ba na diha? 35? Dara. Jesus wept, dara. Verse 33. When Jesus saw her weeping, and the Jew, mao ni, sa dihang nakita ni Jesus nga kini si Marta naghilak, ang mga Hudyo miduol usab kaniya ug nananghilak sila sa grabe nga paghilak, moved in spirit and troubled. Where have you laid him? He asked. Come and see, Lord, they replied. Jesus wept. Then the Jews said, tanawa, unsa ka suod ug unsa ka mahal niya si Lazaro? But some of them said, could not he who opened the eyes of the blind man have kept this man from dying? Dili ba ang mga buta nakakita man gani kani pakaha siya? So balik ta sa verse 36. Ang gihilakan ni Jesus dili ang kamatayon ni Lazaro. Kinsay gihilakan ni Jesus? Kining mga Hudyo nga mga half-hearted. Lakton ka pagkasulti, mga believer siguro ni, pero dili klaro. Ning hilak siya, niluom. Nganong niluom man siya? Unya na mali pagyud ang ilang interpretation, tanawa, nihilak siya sa lawom nga paghilak. Kay ngano, palangga di niya si Lazaro. No, dili si Lazaro ang hinungdan nga nihilak siya. Sila, ngano, walay pagtuo. Ang Dios di ay dili malipay sa mga tao nga wala gihapon mutuo kaniya. Tuami tuo sa laing tingog, tingog sa kalibutan ng gituoan. Mihilak siya. Si Lazaro ba di ay ang iyang hilakan? Kaya man ang gibuhi gani. Iyon siya itulak ang bato. Pagtulak, Lazaro, bangon diha. Kita nila. Ang gihilakan sa Ginoo, dili kadtong namatay, kadtong buhi. Ngano? Walay kusog, walay kalig-on, sige rag sunod-sunod kung asang milagro. Kung asa gani ang Ginoo tuwa sila, ang ilang tuyo, ang ilang priority, flesh. Nganong flesh? Kaon, milagro. Flesh, nganong flesh? Gusto sa sakit, maayo. Manormal ang panglawas, maayo. Flesh. Nganong gihimo niyang milagro sa flesh? Okay, mundang na kong kalimot ay ko. Nganong gihimo niyang milagro sa flesh? Aron siya unta nga mutuo sa Ginoo. Wala siya muani dinhi aron ang tanang masakiton hotdon, dili tanang masakiton na nga ayo sa iyang panahon. Gani sa Old Testament tanan bangsang lahon na ayo, dili sinaaman ra. Kay aron ang tao mutuog yun nga ay ang Dios maog yun ni siya. Unya sa diha nga mutuo ka na, mahook up na nimo ang gingharian sa Dios. Amen. So bantay ta sa atong panahon karon. Daghana ang mga espiritu sa pagpanglingla. Spirit of deception. Praise the Lord. Hallelujah. Okay, so kailan tagsagbot? Ang sagbot mao kining Kristohanong dili mao.
piki nga Kristohanon, mauning sagbot. Praise the Lord. Unya kadtong maayong binhi nga gitanom, mga good Christian, genuine Christian, nagpasaan sa krus sa gugma, nagpasaan sa krus sa buluhaton, tanang buluhaton sa Ginoo tuwa siya. Dili kinsa gatong dili mo pasaan sa iyang krus. Ug dili mo sunod kanako, dili kana siya takos. Perting klaruhan ang istoryahan na. Amen. Klaro kayo. Itong palakpakan ng pulong sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Mao, na bantay ta sa atong kaugalingon. Kining kalibutana, kining panahona, praise the Lord, mao na ning panahon, mangusog kita diha sa Ginoo. Manindog kita. Praise God. Hallelujah. Taas sa makamot. Bayaw na to makamot, Ginoo. Ang imong saad na gaingon, dili ko kamo biyaan. Hebrews chapter 5, dili ko kamo biyaan, 13 verse 5. Dili ko kamo biyaan, never will I leave you, never will I forsake you. Ang imong saad dili mausab. Ang Psalm 91, because He loves me. In the day of trouble, I will be with Him. I will rescue Him. Wow, Ginoo. Ang among pagsalig, walay laing gisaligan ikaw ra gayod. Busalig una ang matag-usakan amo. Panalangini ang ilang makinabuhi. Mga kalalakinan, mga kababainan, mga kabataan, ug tanan nga may mga edad, mga senior, Ginoo. Romans chapter 14 verse 8. Kung buhi kita, iya kita ni Kristo. Kung mamatay kita, iya kita ni Kristo. Mabuhi man o mamatay, iya kita ni Kristo. Salamat Ginoo. Ikaw ang among kusog. Among ibalik ang himaya ug dungog sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Pinit sa kinabuhi, tulog sa mga kasakit, lapwa sa kinabuhi, tibag nun sa kasakit, dalan sa kinabuhi, sang pinit ang agianan, ayaw o kabalaka, kay si Jesus nag-uban, dilitan niya pasagdan, dilitan niya biyaan igsuon. Sang pinit sa kinabuhi, tunog sa kasakit, lapwa sa kinabuhi, tibag nun sa kasakit, dalan sa kinabuhi, sang pinit ang agianan, pangpang sa kamatayon, kasakit sa kalisod, ayaw o kaguon, kay tabangan ka sa Diyos, pag-anto sa kinabuhi, mga kasakit o kapait, ang Diyos dilitan niya pasagdan, mga unos sa kinabuhi, mga bagyong pagsulay, dilita pasagdan sa Ginoo. Pag-anto sa kinabuhi, mga kasakit o kapait, ang Diyos dilita niya pasagdan, mga unos sa kinabuhi, mga bagyong pagsulay, dilita pasagdan sa Ginoo. Sang pinit sa kinabuhi, tunog sa mga kasakit,
lapwa sa kinabuhi, tibagnol sa kasakit, dalan sa kinabuhi, sang pinit ang agianan, ayaw og kabalaka, kay si Jesus nagtuban. Dili ta niya pasagan, dili ta niya biyaan, pagkanto sa kinabuhi, mga kasakit o kapait, ang Diyos dili ta niya biyaan. Mga umos sa kinabuhi, mga bagyong pagsulay, dili ta pasagan sa Ginoo. Pagkanto sa kinabuhi, mga kasakit o kapait, ang Diyos dili ta niya pasagan. Mga umos sa kinabuhi, mga bagyong pagsulay, dili ta pasagan sa Ginoo. Pagkanto sa kinabuhi, mga kasakit o kapait, dili ta niya